Ang mga pagbasa nga nabati nato karon matag pagbasa anaa siya'y lain-lain nga mensahe ug tumong. Pananglitan sa una natong pagbasa nabati nato nga ang propeta nga Ezra ug Nehemiah nagpatawag og tigom sa tanang mga Israelita. Sa panahon manggod sa mga propeta, kung anaa gani major restoration nga himuon ang Israel o ang Diyos, definitely kinahanglan gayud nga tigumon ang mga tao aron pahinumduman sila sa ilang kasabutan o isangyaw ngadto kanila ang balaod sa Dios o balaod nun ni Moises. Sumao na ang konteksto nganong gitapok ni Ezra ang mga tao, lalaki, babae o mga batan-on nga aduna nay kapasidad sa paghuna-huna aron sangyawan sa balaod ni Yahweh. And then in affirmation, tungod lagi kay newly restored sila, they will always confirm what the prophet had preached by saying Amen, no? Yes, fiat. Nga sa ato pa ilahang gipadayag ang pagkamasinugtanon nila nga mga anak sa Dios. But we all know the truth nga mga Israelita dali kaayo mag-sway, no? Karon committed kay sila kang Yahweh, apan later on kung naay mga pagsulay, naay mga tentasyon, dali ra kaayo silang mo give in, no? Dali kaayo silang magpapildi sa tentasyon. Well, murapod good og kita, no? Kanunay tang mosaad nga I will become a good Christian, maayo kong Kristiyanos, pero naay mga pagsulay, naay mga tentasyon, dali kay tang mahikalimot. Dili gyud nato ma-live out o mapuy-an ang atong Kristohanong responsibilidad. On the other hand, ang atong ikaduhang pagbasa, nindot kaayo, kay gipadayag man dinhi ni Pablo ang atong pagkalawas ni Kristo. Ang simbahan isip lawas sa Dios. Kung sa may buot niyang ipasabot niya ni, iyahang gipatataw nga ang simbahan nga lawas ni Kristo adunay daghan ug nagkadaiyang mga bahin. Naay tiil, naay ulo, naay ilong, naay ngabil, naay baba, naay kasing-kasing, naay kamot, etc. Unya, kaning diverse and different parts have also different and varied functions. Pero taliwala sa nagkadaiyan nilang functions, anaa gayoy kahiusahan isip o sa lamang kalawas. Kay matud pa ni Pablo, kung makasinati og sakit ang usa ka bahin sa lawas, masinati gayud ang kasakitan sa tibuok lawas. Kung pasidunggan ang usa ka bahin sa lawas, ang pagpasidungog para gayud sa tibuok lawas. Nya gi-highlight po dinha ni Pablo nga naay nagkadaiyang mga gasa, no daghang gasa ang bahin, nagkadaiyang bahin sa lawas. Adunay mga propeta, adunay mga tinun-an, adunay mga magtutudlo, adunay mga miracle workers, adunay mga makasulti og lain-laing mga pinulungan, etc., etc. Pero kanang tanang mga gasa nga anaa sulod sa maong lawas sa simbahan o ni Kristo comprises the one true body of Christ. Kitang tanan. Mabitaw na nga sa simbahan na ay presidente, no, na ay kapilya, na ay mga presidente, na ay treasurer, na ay coordinator, na ay kaabag, na ay lektor, lain-laing responsibilidad, lain-laing gasa ang tumong para mga lagad sa simbahan. Na ay madre, na ay pare, na ay obispo, na ay mga sakristan, na ay choir, lain-laing gasa, lain-laing responsibilidad, apan usa lamang kalawas nga nagadayig, nagaalagad sa Dios. Ang atong ebanghelyo comprised of two parts. Ang first part, kaning dedication ni San Lucas sa iyahang friend benefactor nga si Teofilo. Mao na nga iyahang gipasabot kang Teofilo nga tinuod ang tanan niyang nadungog. Tinuod ang tanan nga gitudlo ni Lucas kaniya mahitungod sa mga panghitabo sa Israel ni atong higayuna, which is a reference to the event of Jesus. Unya niingon siya tungod kay nasinati niya, nakita niya, nasuta niya, natun-an niya, kinahanglan isulat niya kini sa maayong pagkahanay. Ang output
ang Ebanghelyo ni Lucas ug ang buhat sa mga apostoles. And then gidedicate niya ning maong sulat niya kini maong Ebanghelyo ug buhat sa mga apostol ngadto kang Timoteo para mas kang Teofilo rather, para mas mahingpit ang pagsalig ug pagtuon ni Teofilo sa mga gisangyaw kanila. Ang ikaduhang bahin sa Ebanghelyo mao kaning ginatawag nga preamble or mission statement ni Jesus. Mao pod kini ang timailhan sa pagsugod na sa iyahang ministeryo publiko or public ministry. Diin human niya nadawat ang gasa sa Espiritu Santo sa bunyag, iyahan ang gisulti o gisaysay sa katawhan sulod sa sinagoga ang iyahang misyon. Gipadala ako aron pagdala sa maayong balita sa mga kabus. Sa ato patataw kaayo nga aduna gayoy preferential option for the poor si Jesus. Ikaduha, mianhi siya para pagpalingkawas sa mga binilanggo ug dinaog-daog, labi na gayud tong unjustly accused. Dili pwede nga pasagdan ni Jesus nga daog-daogon ang katawhan. So he will never be idle in dealing with those reality in his time. Kanunay siyang nahimong kritikal sa gobyerno sa iyahang panahon ug sa templo ni adtong panahona. Gipadala siya aron paghatag og pag-restore sa pananaw sa mga buta. Daghan kaayong matang sa pagkabuta. Ana ay nabutahan tungod sa mali nga pagtuo, na ay nabutahan tungod sa garbo, na ay nabutahan tungod sa kanang vested interest. Kung napoy lain-laing matang sa pagkabuta nga ato ang tinuyuan, mamili lang tag atong tan-aon. No? That is also true in the time of Jesus. Yamatod ni Jesus, kinahanglan ni anhi siya para ipahibalo ang year of favor from the Lord. Nga luwason na kita sa Dios gikan sa kaulip na nato sa sala ug sa kangit-ngit. Kanang maong tahas ni Jesus. Mao kana ang tahas nga iyang gibilin sa iyang mga tinun-an. Mao kana ang tahas nga gibilin niya kanato isip iyang simbahan. Mao na isip simbahan, kinahanglan anaa kitay gugma sa kabus. Preferential option for the poor. Dili nato pwedeng pasagdan nga daog-daogon ang kabus. Dili nato pwedeng pasagdan nga i-manipulate sa mga politiko ang kabus. Dili nato pwedeng pasagdan nga hayluon lang sa salapi sa mga politiko ang mga kabus. Dili pwedeng pasagdan sa simbahan nga magtingkagol sa bilangguan ang mga tao nga gipanamastamasan o gibuhat-buhatan og mga sala. Kanang mga tanim ebidensya, daghan kaayo na sa atong panahon. Daghay mga gipangdakop kay mga soberbyo ug mga subversibo. In fact, mao po na tawag nila sa simbahan, every time ang simbahan mo barug alang sa hustisya o katarungan. Apan, kinahanglan, atua ka ng barugan, tungod kay maumang ka na ang misyon o tahas ni Jesus nga gihatag kanato. Kinahanglan ang simbahan, mo barug gayud, para wag tangon ang kangit-ngit sa pagpakabutabungol sa katawhan ni aning atong panahon. Daghan kaayog nabutahan tungod sa mga bakak nga naa sa Facebook, sa Instagram, sa tanan nga mga social networking platforms. Daghan kaayog historical revisionism nga gibuhat para tabunan ang mali sa ninglabayng mga kapanahunan. Daghan kaayong pag-twist sa narratives sa kamatuuran tungod sa ilahang political o vested nga mga interest lamang. Daghan kaayo ang pagpasipala sa kamatuuran. Apan daghan kaayo usab ang nabutahan nga ning tuo lang po dayon without thinking. Hence, the church cannot tolerate all these lies. Kay mao kana ang nagbuta sa katawhan. Sayod baya tag kinsay nagproliferate niya ng mga fake news diha sa social media. Mga politiko nga naay vested interest. Ang bakak himuon nilang realidad. Ang mali himuon nilang tama.
Mauna nga ang simbahan dili pwede nga dili mo tingog batok ni anang revisionism nga ginabuhat nila. And of course, ang simbahan sa kanunayng panahon, sa kanunayng sitwasyon, kinahanglan magmantala gayud sa maayong balita. Unsa man ang maayong balita? Hustisya, gugma, kamatuuran. Kay kanimang tulo ang ginabiay-biay, gipanamasamasa ni aning atong panahon. But of course, hustisya, nga dili lang kay musinggit kag justice for what? Justice for whom? Tungod kay naa kay gitaguan nga sala. Mao bay nay uso ron. Naay kusog kay musinggit og hustisya para kang so and so tungod kay naa sila'y sala nga gusto nilang tabunan. Naay maingon gusto kog kalinaw, apan naay ginataguan nga mga private armies. Daghang kay tag politiko nga ingon ni ana, nagbuhi og mga iro nga himuon nilang Doberman panahon sa piniliay. And the church cannot just sit idly doing nothing against all these evils. Mauna ang tahas sa simbahan. Nga naman, propeta man ta, magtutudlo man ta, magsasangyaw man ta. Mauna, bisa pagtawgon tag suberbio o subersibo sa mga naa sa gahom, mga hadlok-hadlokon ta ng ilahang libro outlining the sins of the church, nga ang sala sa napulo, murag sala sa 8,000 nga kaparian. The church should not be affected. We should all the more be firm. Tungod kay maumang ka na ang tahas nga gibarugan ni Kristo. Mausab ka na ang tahas nga angay natong barugan, isip iyang simbahan. Hinaot pa unta. Palihog manindog ang tanan, ato karong bag-uhon ug ipadayag atong pagtuo pagsalig sa Dios kita moingon nagatuo ako samahan magdagam sa magbubuhat sa langit o sa yuta nagatuo akong